Hi, maayong adlaw. So naa ta karon diri sa bag-ong chapter sa atong kinabuhi. Karon guys, kay wala man tay klase na ta karon diri sa kapihan. Karon nga adlaw, of course, mga onmiglamian nga mapagkaon na nagkantidad og 5 million. Diri sa bukid namo guys, feel free lang jud ka kaayo kay libre ang tubig diri dili na ka magbayad-bayad. Diri karon, mga onmi og lamian kaayo nga pagkaon na nagkantidad og 20 million. Isa pa, lami diretso malami di kaayo diri sa amo ang bukid kay of course lami kaayo ang hangin og isa pa wala kay laing hunahunaon kundi ang kalami sa palibot. Mao na siya diri atang dapita. Lami kaayo diri magtambay pag walay klase kay intawon makaingon pod ta nga fresh kaayo ang palibot. Lami jud kaayo diri intawon labi na kung magdala kag pagkaon nga lami kaayo. Isa pa daghay kapi kaayo. Mao na siya, lami kaayo ang among paminaw diri kay always lang mi nagakape. Wala kay laing hunahunaon kundi ang kalami sa palibot nga grabe pod ang hangin. Naata karon diri sa Canada sa bukid namo diri sa kapihan kay of course maglingaw-lingaw lang mi kay walay klase. Lami kaayo hunahunaon pag wala tay trabaho diri sa atong isipan. Jud ta, hi, thank you Lord. Lami magpahulay karon nga adlaw. Pero no, dili jud nato malikayan na hunahuna nato ang mga trabaho nato kung kanus-an nato tapuson. Pero no, wait lang. Dili ta maghunahuna kung wala tay klase. Importante matapos nato ang mga trabaho kay diri ata karon sa bukid magpalamig ta. Of course, dili jud nato maiwasan nga magkaon-kaon ta together with our friend diri sa kapihan. Of course, natay mga barkada diri sa kapihan og sila Ante Mirasol. So karon diri ami mga onmiglamian nga pagkaon na nagkantidad og 20 million. So naalang mi diri nag-prepare mi og kabataan ang mga pag-asa ng bayan. So naami karon diri nagluto mi og lamian ng pagkaon nila kay of course hapit na mag alas 12. So mga on mi karon diri with all the sili pa. Of course naami diri karon kay nagpa-ball milan mi. So mao na siya karon diri ata karon sa Canada mag-igwad-igwad lang ta. Naami diri karon sa kapihan of course mga on miglamian nga pagkaon. Kani siya nga pagkaon kay nagkantidad ni siya og 20 million. Lami hunahunaon nga grabe kaayo ang atong mga kalingawan diri sa kapihan kay magkaon mig bangos nga lami kaayo. Kana nga bangos kay kinilawon and of course dili jud malimtan ang tinola. Ang tinola nga bangos kay lami jud kaayo. Ingon pa nila nga ang pinakalami nga isda kay ang milkfish or ang bangos. Labi na pagtulahon nato ang bangos. Lami kaayo ang ulo, sup-sup-supon ang bukog, isa pa ang iyang tiyan. Lamig kaayo og isa pa na ang isda nga dala nga tulingan. Ay, tulingan ba? Liplipan. Pinakalami kaayo ang liplipan. Of course, naapod may mga pangbata nga pagkaon dala namo gikan sa Canada na atay hotdog of course og chorizo. Kana ang mga pagkaon kay para na sa mga bata og ang amo kay ang bangos og ang liplipan na paa. Char lang. So lami kaayo ang among mga pagkaon diri ang gi-prepare dira sa Canada kay gutom kaayo. Lami baya mo kaon pagdaghan kaayo. Labi na kung you are very talkative and talking with your friends, talking with somebody around you. Kung grabe kalami ang sudan. So dili ka makahuna-huna. Ay, ubos na di ay ang among mga pagkaon. So ing ana lang kaya mauna siya guys, nakahuna-huna mi nga mga dumi together with Sam and also Merafil. Dito ami kaayo sa ilang kapihan kay ang ambience dito grabe ra kaayo ka friendly. So dili na ka maghuna-huna kung asa ka magkuhag tubig, asa ka malibang. Pero ang CR nila grabe ka expensive dito ajod sa cave. Grabe no, grabe. Dito ka maka-experience sa ilahang bukid nga grabe ka bongga. Lami kaayo ang ilang tubig nyo kay nag-shower. Grabe po no.
Pero diri guys, kay grabe ra pod ka accommodating ang tao diri Ilabi na ang nagprepare sa pagkaon nga grabe lami kaayo magluto. Si Sam grabe kaayo lami kaayo magluto. Mao na siya ang tigluto namo sa Canada. Lami kaayo ang iyang mga luto, grabe na. Ilabi na ang kinilaw og ang tinola. Ang tinola na maungos kay pinakalami nga ihang expertise. So naami mga bisita diri sa Canada guys, among mga silingan. In town, lami pud ang ilang kaon diri And of course, dili po nato malingawan ang atong mga silingan na pakaonon. Naata diri kay para mag-prepare og pagkaon po nila, kay lami kaayo ang among gi-prepare na pagkaon. Labi na ang atong mga trabahante didto sa likod. Grabe po nato sila, pakaonon po nato sila kay para dili jud mawala ang ilang energy. Go, laban lang ta. Summarize ta karon diri karon na adlaw. Kay grabe kakapoy sa atong mga kalawasan, sakit atong likod, bakang ug unsa pa dira. So mao na siya guys, magkaon lang jud ta.